Kalinisan Day gilusad sa Mandaue City aron maandam ang site sa maabot nga City Government Center. Naghius ang mga city official o personnel. Lakip ng mga residente mismo nga malimpyuhan ang mapahawan ang tibok CICC compound. Kini aron hingpit ng malimpyo ang dapit gikan sa mga nanimuyo nga urban poor nga temporaryong mipuyo sa dapit. Kay anam-anam na silang nibalhin sa condominium project o housing sites. Limpyuhan na ang dapit alang sa groundbreaking activity nga himuon sa sunod semana. Gitakda ang groundbreaking alang sa dakong proyekto syudad sa bagong City Hall building himuon ang kalihukan sa sunod semana. Before nga ang atong government center matukod, kanya hopefully 3 to 4 years from now mahuman ang atong dugay na kay nga gipangandoy nga government center. Ang mga nabilin diri kay katuni siyang padulong nato dito sa kuano sa ganghaan sa Paknaan unya ni hangyo manggod ni sila gamay nga di mangyod dali no ang pagtukod sa ilahang structure pod. So ato silang kay istorya ang ilahang gihatag nga commitment sa ato is naa sa mga 26 or 27 pero na karon gamay-gamay naman lang yun.